Sa katubigan ug mga baybayon nganhi sa amihanang Mindanao, adunay baga nga populasyon sa mga katawhan nga nagkugi aron maani ang mga bahandi niini sa tarong nga pamaagi. Usahay individual, aduna usab nakalupon. Ingon man pati komunidad nga nagbalantay niini nga tumong ang makatabang sa pamilya ug sa katilingban. Sa makausab karong tuiga, ato na pud silang pasidunggan pinaagi sa sangka sa mga kahugpungan sa mangingisda. Un, search for the Outstanding Fisherfolk Association in Region 10 Season 2. Gikan sa napulog upat ka mga kahugpungan, pito niini ang personal nga gisukit-sukit sa mga hurado. Diin giisa-isa o gisusi niini ang mga dokumento nga magpalikod sa ilang kadaugan. Ug karon, atong ilhon ang nabilin nga 5 ka napili kon finalist sa maong Indigay. Sila ang Hugpong sa mga mangingisda sa Kaluya Association, Baybay Aquatic Fishermen's Organization, Sinalok United Women's Association, Tagpuangi Fisherfolk Association, ug Purok 3 Fisherfolk and Rescue Association. Kini nga kompetisyon maghatag og oportunidad sa pagpakita kung unsa ka importante ang papel nila sa pagpalambo sa sektor sa pangisdaan. Karong adlaw, saksi kamo sa paghatag pasidungog ug pagdayeg nila. Kinsa kaha ang mahimong Outstanding Fisherfolk Association sa Region 10 karong tuiga. Atangi ang mga resulta.